Oh. Ano daw tawag sa langka nga walang kasama? Ha? Lonely. Langka juwa. Super Mega Bayan, welcome back to my YouTube channel. And for today's video is na ko yung mga pangutanan ni Dodong. So Dong, ang ero sa English dog. Oh. Unsay in English sa ero nga nakobeg? Dog COVID-19. Ikaw, Angel. Unsay in English sa ero nga gikobeg? Namatay. Di ako'y magula ari ako pa. Te, unsay in English sa ero nga gikobed? Dog. Unsay in English sa ero nga gikobed? Dog food. Sila. Well, last time. Dodong, unsay in English sa ero nga gikobed? Dog mo na sa ero. Ikaw kuno pa. Ikaw kuno pa, cancer ba ka? Dog with virus. Ikaw, wala. Ikaw, te, unsay in English sa ero nga gikobed? Unsay tawag? Ambot, ikaw kuno ma. Hotdog. Unsay in English sa ero nga gikobed? Nayag yan nga ron do. Wa na hugdo. Sa English sa ero nga gikobed? Ma, sa English sa ero nga gikobed? Argentina. Pa. Siya mo sugat na pa. Papa, ay ikaw ngit-ngit di ka? Siya mo ko? Dahil sagot, unsay in English sa ero nga gikobed? Nasa papa, super pa mo gawas na siya po. Naka-process answer. Unsay in English og ero nga gikobed pa? Dog is... Dog Ha? is the virus, the COVID-19. Hindi mao Japon. Kungit lang kapay na. So, wa sila kabalo kung sa in English sa ero nga gikobed. Ang tawag sa ero nga gikobed is Scooby Dog. Nanapog ko yung lahing pangutana. Nanapog ko yung last, dahil kadang pangutana, di pa nila sa... Dong, unsay, sakita mo sa nabdos, no? Pregnant nga baye. Oh, nabdos. Yeah. Kung maglakaw ang nabdos, unsa may maguna? Tiyan. Dili. Te. Sa nabdos te maglakaw, unsay maguna te? og ang nabdos maglakaw, unsay maguna ma? Dili. Ay, nakatubag sa ate. Nakatubag sa ate ni ay. Usay ano te? Simon dong. Kay? Nabdos man ang iro may pregnant. Hindi ako gano'n. Ang iro may nabdos. May block. Ano magtawo? So, marunong na. Ug magnabdos gani maglakaw sa mag-una di ang simod sa kay iro ma. Iwan ero. Iwan mang tao. Oh. Ano daw tawag sa langka nga walang kasama? Ha? Lonely. Langka juwa. Sa kabalo ko. Langka sama. So more na siya super pumped for this night nga kong vlog. Nobody asked. Don't forget to subscribe YouTube channel Super Migo Bar. Super Pam and bye. Don't forget to Like and subscribe. Bye. Hit that like button, please. Please bell all. Bye.